Sakin sa man na imo. Oh. Ay, yung likod yan yung lubot. Ngayon sa dito. Oh. Lingkod. Ayaw lingkod mo lubot. Hello, kumusta? Na ako'y bisita. May, Hello. alam niyo na. Mag pungko-pungko o si tawag ano, pinungko. Pungko-pungko me, nami sudan diri oh. Ang ako Pansit. ang among kuan ba? Ang among ito, pang pikit Oh. ng buhok. Tipo sa among buhok. Tipo sa mong Di buhok ay masyadong kanang mainit. bangos nga pinirito. Ginamos. Og syempre pinaka the best sa Oh. tanan ginamos. Ayan. Oo. Laway mo diha. Kadugay sa imuhang. Maulagi. Dugay man ikunit ning imo oy. Mao gani. Siya may problema na imo. Mao gani na akong problema ni unsa na. Tanawa si iting ragot niya ano. Mga unta. Imong tubig ato pa nang punan magpabugnaw pa ta. Kalamian hindi kanila ya. Oh, kani. Sakto na imong kanon. Mm. Ginagmay mo kag kanon. Kanila ako. Kana imo na. Masamjay ka? Punan pa. O ayaw na. Sakto na na. Sakto gani Ginoo ko kadaghan. Paglandan og bangos butang dia. Adi ko ana. Ano man matuno ka. Matunok kari ako. Bunlis man dagay ni. Pabunlisan na siya diha. Mm. Kay magpantir ako aning akong ginamos. Wala uy Ginoo ko. Tibet, ali na Tibet. Ali na ba kay ingol ba ka gutom na kay kanalibat na ka. Malibat ka dali sa hungit sa dili dali. Dali na. Andro, hinayin na Andro kay makuan diri sa kuan. Masipa mi ani. Hala, ano man na ang ibol man ka. Ang ibo laki mo na. Ano sa man na siya. Kani mo baso o ka Ako ni. Aw, dira ako man ni kana imo. kabit na. Dili na. Kaon sa kaon. Dili. Dili ka lingkod, dili Ay ka. kaling ko dira magbarog lang kan nakakuha ni baya kay magtrabaho handang ilong. Masugdan sa trabaho undangan kamos ang sana. Mas tu kalami sa. La, kalami sa mong sudan. Ay ginamos, nay daing, may bihon pa. Tuyag lingkod din ang akong Wala ko maglingkod ha. Nag-action na gali ko ba? Ikaw ba? kay kuya sa Kuha na, butang da dito. Diri ka lola. Kay diri po do na hampuntik po niya. Opo, mga anak. Dito ako po. Mga angka sa kain tayo. Nagutom kasi dahil nag-proceed kami para sa tindahan ni Inday mag-open till Saturday. Kaya, Ano sa mga imo? Ay, wak man ikunik ka. Hello. Muna naka-diferensya siya. mga gani na nga naman si Mission ko na wala na ko magluglo. Nakadalo ni Inday. Kaluro, kabul. Mura na ko kuhan na sa 20 ko. Na-disappointed. Sa 20. Diri dool diri beti para maapil ka siya. Pansit. Ugol na. Oy, kalami nana. Ayaw, oy. Ma'am, dami ka na. Atong punuunan dito, ma'am. Ikaw magluto. Sige, bulinaw. Ay, bulinaw temsa. Bulinaw, balik, bulinaw. Kiyang kiyo. Bok. Bok, tanawad ang bulinaw, Bok. Pasok lang ki ha. Kuha itong tubig, bigit kay di ko pwede kabalo kita kumukha ang kumuko. Ano ko magkagkibig? Aw, dira day kura. Hindi man na mugnaw. Sige lamang kay pasandili lang kumatukan sa mo na magsabi sila nga kimi ko magamo sobra ko gaon ng itukan ta. Eh, ma'am. Ganahan di ka una ng kuan? Nanawan kutana si abit mo kunsa kung magkaon sa balay. Ilang kilo, te? Sa kilo, okay na? Dagan sa kabuy kilo. Oh, dagan ako sa kilo. Lami ka na ng pustog dahon, ma'am. Oo. Mas lami ng pure bulinaw kung ano kulo. Kanang libod. Tanang way himbis o di ko na. Naday ko imbis. Oo. Huwag mo ko imbis ang bulinaw. Nag-live ba na? Live kayo?
Isang asa ka ma'am nga magkuan ma'am kay gwapa ka. Hmm? Astin gwapa. Ano? Ikaw. Kahit saan ako mag-live? Saan ka mag-live? Maganda ka. Nye. Ako pang buhok nagataas. Nga. Bagay sa'yo? Hmm. Bagay. Dali na inday unsa man ka oy. Isod mo na sa rep. Tanawa. Ay, isusa na to dili kay. Diya sa day inday. Dali na, inday. Ayaw kalimti ni ha. Hindi. Sabi ko ni... Hindi ka... Kansod lang ti ha, te. Kansod lang te. Sabi ko ni Inday Ngabil, saan siya mag-live? Maganda rin. Ha, siya saan mag-live maganda rin. Ganda ko no ko kahit saan akong video. Kahit saan siya mag-video ba? Mm. Dami mo kanita. Lalo nang 20. Dara 20. Lalo Light nang ang 20. maglaso siya sa buhok. 20 ang kuam. Ay, ano nga sino 20 man na. Ang ako na Isa ka magbayad. kilo. Ayaw, bunira ni 20. Yara. Mm. Oh, 20 ra. Ay, nasi ka problema. Yara. Oh. Ara te. Nangaon ta te. Nangaon mo guni mo kay katindog mga kabos. Thank you ah. Asay laki. Amin na to dakog tiyan o gamay tiyan. Yan ba na? Dakog tiyan? Ako to uyab. Ay kay bana kay kasal man. Wa pa man. Kasal ra mas banig di uyab ra. Kabuang. Oh. Dere. Ayaw lagi. Unya ra diha ra isok-sok sito kay mga on sa to sigawi na ng kwarta nga. Wala dere. Nagkaon ka? Labang dere. Labang yung nanay. Excuse me po. Labangi ang imong Aso mami. na, kadahulog na. Tutoy man di ito eh kung nawiran. O, tutoy to. Bahala na Kisa ang man mawilan. kisa man na itutoy. Ako. Nga buhit na. Unsa man na nag-live na? Wa, Ano man? record ra na mga unta ninyo. Mga bay, mga unta. So sino ko ay magbisaya na lang tani kay naay mo magtagalog ta mo ingon kauwi na kayo Tagalog na kayo si hindi uwi na kayo. Tapos pag hindi Oh. nagtagalog, sabihin magtagalog naman dahil hindi kami nakakaintindi. Naku, Diyos ko naman, ano pa bang gusto niyo? Maglibog na naman tayo ninyo. Oh. Winaray lang ka mo. Para nga... Di sila Maupay maglibog. lugod magsalita na laang ng waray, kaya maupay ito. Mm. Bangin, hindi sila maaram na magtagalog. Maray day ka bet. Nga, antas daw. Gamay lang mahibawaan ko. Nangutana tong nanore og bulila ko. Kanon bre. Di kun sa mo daw Igsoon ba kuno ni mo Laki kung dili. lalaki na kuntiyan? Kung hain man ato katong walay tiyan gusto na kong tiyan. Walay tiyan. Kaon sa dong. Kamera di ay mong pagkanon. Nagpista-pista. Baka na tong bangus bet. Nahulot ang hinakong sa kabog, magkaon pa. Kani ay di mo kabaw mo ka og bangus. Ay, yan, pagka nagbangos. Crispy man. Bisa ba crispy? Sige lang, gato man to. Ayaw na. Ano kagaon ka ba? Mabugog na. Di na ka mamkaw gisda. Pagka nala na ginamos, lamin na mkaw ginamos. Pero gisda, ayaw pagka na. Nabukog bitakos balay. Crispy man kana ra sa kilid kay crispy. Ay, Ani ma'am, mga bata dili no wait hardok. Nga, makaw. kompleto. O, Mga bata na dili wait. bahala na siya. Masuko na sa dekunsa. Magluto ko din sa kabaw. Matag. Bitang tinga na lang siya nga uy di ana mahinukad. Ito ara masigig puyo ng kwarto. Singot-singot ang hangin diha sa kuan, balkone. Manoktok man eh. Pero mo di na po na, mula ako kita ang naw, ang ko, malagot ako kung daw ako. Nga ay makumakaon. Kwarto. Kwarto, dadan siya na asli. Dili siya na, umako. Usahay, dadan siya na asli. Kanon. Ayaw na sa idosong do. Kaya basin nagdumi mama daw. Basta ni barog busog na. Maoron. Kuyaw lang ayaw. Kuyaw lang og di nakabarog. Tungod sa kabusog. Binoy gaya gaya lang sa trabaho. Di ka barog. Dito. Lami lagi ng kanon nato. Mao ni katong kuan. Mo na tong pinalit. Last na na. Oh, pare hara dito. Pagkain ayun sa Oy! lamig. Ano mga pilar mo kubuk baba kami piting dagan ng baba na mo. Aw. Nagdungan na kahurot. Dahil nahan tayo ko labay kan unya isuon. Ay ang kablong agdag Marami ka ka naman dahag daghang suklong. Uy, kanag iyang kalde. Kalde lama. Kanag iyang Ano kalde. naman maglungag mo daghan ni mahurot. Ah. Sige na mga una ta. Oh, ganiharam dito na nga on. Oh, sa bani ang hubog. Hindi, we pahilis. Oo. Pwede. Sa pahilis. Tuba. Kuan Sprite sa may mo.
Ngita pag Sprite. Yan. Tubig, uy. Sige lang, good kayo. Kuan mong kabos. Bok! Ben, mga kaning pahilis. Kana, kana ma'am. Sa mo tatong bangos ng pahilis gito mo. Nukaan na rin mo, kasi mo yung sulit. Alam na yung simplala ba kaya yung na. Kasi nakuha si Yung ba na, kagikan ba na Saudi. Away. Bok! Kasi lang niya akong buhok. Kasalanan. Usa pa mo, di man ko rin mga laghan. Di usa na may Lagi na sila sa langhan. Bok! La niya, lat, bis, lat. Bok, Bok, tambok. lat. O, bok, lat. Kung sa Tagalog pa, Taba. bango. Bango. Pango. Bango, taba o pango. Di bango. Kapalangga ka ni pagkaman at nga pamanyag live. Sandok. Gani kami sandok. Teran taga. Sinukaran yan. Pinangitag sa akin. Aw, nila. Sinukaran kay ko na. Hindi mo karan nga. Dagat sila ka oras. Ay, no. Di ko ba? Hoy, puga. Ma'am. Bok, balik ka sa mga iswat, bok na. Lang magwa man ganing dihat sa imong rep. Ikaw. Tubig na lang. Balitag ginamos. Ay. Asa ka pa ginamos? Dahil Manirado na. Kay manirado Corpio na. naman ang maligag ginamos. Kaya pala suksum na rada. Balik ka Ay saba kay... Suksum. Ay saba ba kay kidney makidney. Uy, ang atong sakyanan ba di kayo na alsahon dira? Hindi mo kagabiin naman. May ngamlat. Oy, may ngog tuwing magbaklay mo duha di pa uli ito sa. Ako ng bahon si ma'am. Ayaw po pabuyag kay di ito taga din ni mga tao sa speakers mo. Nade, Oo, nade. hindi na mga ta. Ako puso mo kay kung ba din na mag-live. Alas 2, alas 2. Oo, nakatawag kong bagay. Kasi may kakatawa ni ma'am. Tanaw mi si mong live ba? Nga pala ito, mag-live ko. Nan, tanaw ko ma'am ay. Tatanaw ko niya. Sige ka, murag ka ng kon ba? Murag na yung paso sa stage ba? Yung makpak. Doon sa live ang lockdown. Si Nga, ma'am, ganun, kaang iya, Ako may kaang. gauna ani good. Kaang. Waka kita sa Tungod mama. sa punda. Waka kita sa Oo. mama Miri ni ma'am nung nagmas. Ipakita na nako. Di wala makakita dayon si. Nindog ako balay mo. Lagi nagmas eh. Wala makakita dayon. Muna yung signal. Muna yung sinyalis nila nga. Pag kailangan magmas na mo kay lisod na karong panahon na. Takabitan si Ma'am Chua. Ano? Ngano gud nga na ano. Bangin mo gipalit nga. Oo. Hindi, wanda ba? Pamilya nindot. Sige, tag-trapo. Sige, tag-trapo. Ngayon, nasa wala na trapo. Ay naman to inyong mga baso. Ay, so tubig. Tara, tubig na ako. Ay, katulain na lang baso. Ayo, kay Ayaw. daghan ang hugasan. Pakinsa man yung baso tubig. Imo na. Ang ako maday ni. Ako lang na imo. Hut dagurot. Hut dagurot. Hot dagurot. Uy, ba na ni ako pa. Dagurot. Namatay na si Bit. Wala namatay. Nakaihi na ginatawa nila kayo. Inasan na yung tubig. Tugag-tugag. Bisaya. Madoble. Bok, ako itagain ko, Bok. Namatay na. Namatay na. Kau ba nindot kay nindot na iyo-turn ni siya. Namday iyo-tanan. Ah, Di, U-turn yung ibang utana niya. Si Bit, madlain po una-una. Ako din nakaingon ko na ba yung tanan din. Eh, turn Dugang Bisaya na ba? Dugang Bisaya sa ba. Bla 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 bla. Di na makasabot. Ma'am, mag-English na nagkakamamay. Nagtugtog ka basa sa Di, ang iyang naama de, U-turnan dire, U-turnan ba? Niya ang iyang... Na-direct mo niya. Saan naman iyutanan pwede na. Basta muragig ko gasakita. Nabikil akong tinay. Pinatawa sa jeep. Asa na ba dong imong tinay? Tarong dumam gawin ba? Kung gayro pag bagay mo ni daya ako. Buang ka ni. Yan ang ingon mo ko sa upak nang tamang kanong. Ingat sa. Pareha ka na nangatawang sa sila. Ako katag-counter sa
Doklong kakabit o nyarang di lang karon ko. Kano sa man yang alas 6. Na-time din na. Na-time ang pagdukong. Ay, ko ma'am, nabili akong tinae, ma'am. Ay, marag nasapid, ma'am, akong tinae. Yung katawa, kay MS ma'am, like, U-turnan din rin, iyutanan. Hindi, yutanan din niya. Ay, dili dito ang kuan di ay ang U-turn yung ipangutana. Basa na Unya, sa, na dili. basa na ya, Bisaya, ko. Ay, nalang ipadayon. Iyo sa, pakon, takainom mo. Go, ay nalang padayon. Ayun na sa, ayun na, ay nalang ipadayon. Kay, mali, raga po, sa pakon, tamang kabita, kagihanan ko niya. Duk-dukan diyan atong pronsit sa pakon. Duk-dukon, tamang kabit. Ko, duk-duk, dayon. Layo ako ni mo, nag-drive. Mayroon ko. Mamaya nag-drive pa ko. Nagapon, lagi, nalagi. Ma'am, kumusta imong love life, ma'am? Nya. Ayun na sa dugay drive niya. Uy, Randy! Nga, mag-Randy. Dito ko sa LBC. Uy, Randy! Yagbayan man ko ni ko ay ko gagbayi uy. Tatsin kayo ba? Taan ko yung to ni ko do. Diba? Ayaw ko touch. Ing ko ayaw touch dayon. Kalapas ba pud ana. Nya nagturo na pungutok ko ayaw ba? Ayaw ko bakan nga na dayon. Ko kapris. Ingo po ko kapris ko ba ana. Nung sabay nung sa... Sige na kog drive. Hapen, yung kaligis o giro, gabon ka. Uy, Randy! Randy! Nagbasa ako lubot, Randy sa dinaray. Nagpasiya, may tanong sa sa. Nagpasiya Uy, na. dung ta Diyos, na si Randy. Di ba, na-open na niyang kuha niya. Gipaw nga lang ta Diyos kay... Abi mo ta Diyos, bisampit naman ko, yuman mo ingon hilo. Gipaw nga ta Diyos, balik na po sa cool. Nagsigil ko. Ay ko. Randy! May katawa sa kong ma'am lagi sa Randy. Ngano ba ito ka mga Randy? Nanawag ka. Kabuang lagwa Kinabuang ko kaya nag-drive lagi sa sige ko tawa akong baabag hapon siya nga napaligilang ako sa sakyanan wala na sudlan. Ako magungin ko. Musa mo putong imong kwan oy kanang abit kapris ko pa po dato din. Kabuangan ako ko. Ay Randy, nandito na naman si Tadyos. Randy, ikaw po ko Tadyos. Nandito na Bisa si unsa na Randy. bosa unsa lang mo kabuang ba sa? Ay bet napabakay mo palit na ako. Ikaw na apay dagan. Kabuangan lang doon. Aga yan ang kay nabuang mga aligid kisanan ba. Masay mga wa may laing lingaw na sakyanan lagi kami magkuyog. Isa itaon ta Diyos ganin na ramen to may Gracias ganin sa ang Diyos. alauna yan. Gracias sa Diyos ang buktot ni Hiyos naka-record ba yata? Ay, Gracias sa salamat Diyos. sa Diyos nabusog sa dili sariling gastos. Nabusog. Nabusog. Sariling gastos. Mapong kaya. Kinaoro mo sa lakay ko. Agoy, kinaoro. Gracias sa Diyos. Nabusog sa diling gastos. Balik dito, Abet. Tuma na itong Tawa trabaho. yung mababa to itong kuan dahil nang dekab-kab ba? Dekab-kab? Oh. Atong kuan na, soturian. Kani, kani si Pedro o si Juan. Tara. Si Pedro o si Juan, kani si Pedro, nag-birthday kang adlawa. Nya buta na siya. Nya si Juan po bungol. Ingon man si nga to si Juan nga tong Pedro. Bay, unsa may ato ang manihuan ni ron nga birthday man mo adlaw. Matay bay. Og na kay manok dai ka entrego nako. Paihaw ako kay amigo man ta kayo. Ingon po niya si Juan. Kamatay bay bisan pa siguro maghilak kag dugo bay. Di kay nako ni paihaw sa imo bay kay kaning manok ka bay itatari nako ni. Oh. Ingon des Pedro. Aw sige lamang bay og wa man ganing kay mangita lang ko. Sus karon ingon na suwan diha sa lang kabay ha kay man ako sanay ipatuna akong kabaw. Oh. O sige bay. Karon kay paghalayo-layo pa man ang gitunaan ni kanang Juan, di dalikyat ni Pedro o kanang harap-harap paghiniktan nga iyang gihan yung awa ihatag. Oh. Mauni, Ituok nas niya? ikabos tangkal iyang ituok, mayang ihaw. Pag uli ng Juan gi kay nagpatunas kabaw. Bay, iyang ginasi kanang Juan gi ng Pedro nga. Ituok O na bay, niya. nga naman. Dali-dali kay di ako gisalin ni mong duha ka paa. Ako ning ingon, "Oy, di man taon ka naka gordo in taon bay nga nga." Aw din hirap ko sa mga silinganan.
Oh. Kanin pa ako ganing special hatag nimo. Sa salamat in taong kay bay. Kasi pag ayun na, hoy bay, nabusog in taong ko, kapinangga gid day nimo nako di ay, nga amigo. Niya, din, kisa man yung manok bay, nga, mawitan akong ganyo nimo nga wala mo itugot. Daga wa kay batasan traidor ka mag-amigo. La, daga naman niya ka ng Juan Pedro. Daga ni Pedro. Oh, daga ni Pedro kay nambuta man siya. Pag daga niya, nadas magsaskabong gikot sa may lobe sa, Sir, pasaylo ako, kawa ko'y sala. Nadas magre sa Nadas magsaskabong. Kaingon Sir, ni ganat tong sulit. Oh, sir, pasaylo ako, sir. Kawa ko sala, sir. Sir, pasaylo ako, sir. Agoy, ginoo ko. Istorya niya ang kabaw. Oh, at ang aligriyahan ng istorya hagi, napoy o sa, pero di lang na ako na istorya, kaya nara pa mo sa record. Oh. Di pwede. Pangatawa po mo diha kay nag-joke biya si Bet. Mga pa ganon. Ay, kaloy sa Diyos, nabusog sa diri sa sariling gastos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos nga nabusog ta sa. wifi piklo prag usa ka ko ano. Tama. Usa tag sa ka mata. Si mama na mura 14 anyos tanaon. Pag-shorty lang og na kay Toyo kay. Di gid go tanaw. Bisag asa mamo. Adto Ato dito ko balik. Balik sa Adto si ma'am mag-video sa iyang bay. Pag-shorty lang na kay Ang kinahanglan edad ayo ni sa ma'am, pagbula-bula. ang edad ni ma'am, di po ilhan 50. Oh. Pero karon mura gid og mga DC, oh. Oh, DC. Sikmo unti ka balik. Ato na ko, mag-presyo na ko. Balik dito sa trabaho. Mag-presyo na ko. Siya ay magpresyo sa atong siya may sigig pamalit gud na silingan nakahibaw siya. Upilay ko ano. Kainang lang gina-inventory ni mo. Oy, sige na, babay na. Murag taas na kaya mo sa lida. Salamat, bye! Hinaot na busog mo, oh.